Ati hubad. Usay sulbad aning damgo nga naligo mig dagat niya nagpugos kog bata. Nya unsa pa? Nya nagsige mig langoy-langoy niya law nang dayto di akong gibalik sa kanala ay babaw. Nya ako siya gipatong sa kanang murag taytayan gamay. Nining kalit raman siya ka-collapse. Nya natabang ra hinuon. So katong bata nga imuhang gidamgo kaila ka ato. Oo, kanang anak sa akong pag-umangkon. Oo, anak sa imong pag-umangkon. Oo, ang imuhang damgo nga dagat problema. Basin wata kahibano mga sakit-sakit kay basta tubig gani na dagat ana agyoy mga sakit-sakit. Agkadtong bata nga imong na damgo naghandom to siya. Unya sa imong mga problema kay dagat man tubig ana apoy kasulbaran kay ang bata nagpakita man sa imuhang damgo. Maunay hubad sa imuhang damgo nga nagdamgo kag dagat problema. Bata na ay kasulbaran. Ang bata naghandom diha kanimo. Maunay hubad sa imuhang damgo diha sa Univel. Thank you for watching.